eggplant also, guys, it's good for increasing heart health. So yes, it's good for Ginagawa mo. heart health, guys, you know. Good morning, good afternoon, and good evening. Yes, it's me again, Cindy. So welcome back to my channel. And yes, for today's vlog, today is Monday. And it's 6 a.m. here in Tawed na ako sa place sa akong parents karon, guys. So, since natug ko diri karon, kay as you can hear my voice, I'm not feeling well, guys, na ako'y cold. Maulagi na siya tungod kinadakpan ta sa dakop karon. So since karon, guys, nga na ako sa akong mama o papa nga place, since si mama nagplano o mag-harvest sa ijahang eggplant, so ako na lang mag-harvest. So yes, guys, today's video I'm going to harvest an eggplant. So yes, guys, mag-harvest gihapon ta bisag naglain atong lawas, so mag-vlog gihapon ta since karon maayo ni kayo atong i-vlog ni nga mga harvest ng eggplant. So yes, guys, so it's time to harvest an eggplant. So yes, guys, stay tuned, sit back and relax, and then again and again. Sorry sa ang tingo, guys, kay mo na jud ni karon. So yes, guys, stay tuned. Bye-bye. So yes, guys, I'm back. So before ta mo dong adto sa garden ni mama, kung asa siya nananom og eggplant, first mao ni siya ato ang dadon kani, guys, basket, kaning basket ani ato isod ang ato ang ma-harvest nga eggplant. And kinahanglan ta magdatag knife, kutsilyo, kay syempre isa na nato pagkuha, guys, no? So kinahanglan jud nato kutsilyo. And the last but not the least, kinahanglan siya ng mag-boots, guys, kay kinalapukan ato sis gabi, whole night sa jagawan. So kinahanglan mag-boots ta, o bag-o pa dyan nga boots, guys, sa pinalit sa mama. So yes, it's time to wear these boots, okay? So yes, guys, see you. So yes, guys, I will show you first sa eggplantan ni mother. Wala siya, guys, as you can see. Ang daghang kalabo. Wala siya, eggplant, guys. I will show you first ang mga tanom sa akong mama, sa akong mother bows. Kinahanglan na dyan siya pang pukuon, guys. Nagpaabot na dyan siya na. Yes, ito na siya. Ito na sila. Tapos sa unahan, guys. So kini na lang doon na to ato ang kuhaan og video. Dili siya kayo maklaro kay kung pinakita sa ilaw. Wala siya, guys. Kadaghan, kagwapa sa itong mga tao. Nasa ilaw, daghan dyan sila. Muna, guys, so I'm wearing my kinakusulang boots. Kaya di ka mag-wear, guys. Iyan, kalapok. As in. Wow! Guwapa ka sila. Sama sa guwapa sa nag-video ron, Ernst. Daghan sila sa ilaw. Okay. So now, it's time to harvest, you guys. Yes. so diyan na, manguha na ta. Ubi, pada-ubi. Maglisod man ta, oy. So kinahanglan na magsigod sa birahon, no? So, mas, guys, mas easy sa birahon kaysa magamit ani kutsilyo. So birahon na lang natin. So it's time to bira-bira na lang. Ta. Ano siya, guys, ang eggplant, you know, guys, not a trivia, char, trivia. Tingnan, guys. Nagyan lang sa boots ang boots. Ang good. Wow, yan ka-fresh atong egg. White. Eggplant. So yes, guys. Ang ating may walong basket. Kailangan natin to, aray.
Lisod. Yes guys, natay gamay nga kanang naay hibaw-an. So I think guys, the name of eggplant was given by any Europeans. I think so, if I'm not mistaken guys. Pero pa yung hibaw-an isa nga, sige ko ng eggplant, igikan ni siya sa mga European mo, ni gitawag eggplant. Yes. Oh, day daghan dari di ama, dagko. Dari bi, ari ubos. You know guys, eggplant has 7 benefits. First, kaning eggplant na ano siya vitamins and minerals guys. Mana siya. So, maganda talaga ito sa katawan guys. So, kailangan natin kumain ng eggplant. Kasi may vitamins and minerals ito. You know, eggplant also guys helps with digestion. Mo na second sa ato ang 7 health benefits sa ato ang pagkaon ng eggplant. First is nani siya vitamins and minerals. Second, helps with digestion. Second to siya guys ha. So, yes. It's really good guys nga mukaon sa eggplant kay it helps with digestion. Eating eggplant also guys, it's good for increasing heart health. So yes, it's good for the heart side guys, you know. Yeah. So maayo jud is just ato ang lawas guys. Ang pagkaon nato sa eggplant guys, upat ang hino nga sa 7 health benefits. It's really good food sa mga kuan guys, kanang like for example, maka-prevent din sa mga cancer. Yes. Cancer nga mga sakit. Wow! Sa makaon og kita mag-inarte guys na makaon ta og mga prutas og mga dito na inarte guys, so makaon ka jud ta og mga vegetables like eggplant. So yes guys, kailangan talaga natin kumain ng mga gulay para maging healthy tayo. So ito ring eggplant guys, sa 7 health benefits sa mukha og eggplant, it's good also for our bones. It improves bone health guys. So sa mga naay mga problema ag mga bukog-bukog diha, kailangan mo mukaon and hiog talong. You know, talong is good for your bones guys. So yes, kailangan natin kumain dito para malakas ang ating mga buto-buto. Asa ang basket ni? Punta sa basket ni, go! Ilagay mo doon. Eating eggplant also prevent anemia guys. Yeah. Ang ganda talaga ng mga benefits ng eggplant. Sunod na punuan.
kuha natin, guys. Magandang nakukuha. Oh my god, it's hard for me to speak in Tagalog. Can I speak Bisaya only? Ato lang kami, atubi, lang, atubi. Wala gini lagi po na sa kabong. Kuan po ba? Ay, ginoo ko, wala kalapot-lapot na tas hindi si mapudan. Ay, ginoo ko sa hindi si mapudan. Why, nanay? Ari ka na rin, babe. Kaya natin pa naman. Sus ko, di ko kag. Iyak. Uy, nanay. Oh, no! You know, guys, lastly, the 7 health benefits sa makuha na to sa eggplant is, the last but not the least is kuan. Sa mga problema mga brain diha, eating eggplant also, naka-increase siya sa function sa atong brain. So, increasing brain function sa English pa. Yes, so ako kinahanglan siya kamukha ni nagkaroon function ng utok sa mga karon. Nga mura galuding jud ox. Ginagawa mo. Yeah. Ang harvest ha, di ko na mao. Isa basket na nadaan guys, na pinaghan na tong pangwaon. Yes guys, karon ako naghahawit sa akong camera. Grabe agang hong naong lagi paningot ang adyo guys. Again, sa kansi sa ulikod guys, ang sunset, sunrise I mean. Ang sunrise Ginagawa mo. Guys, ang sunrise. Yes, I'm wearing my boots. So yes guys, aray ko pa. So yes guys, finally arang inita na jud guys karon nga nag-harvest ko dali na human jud ko harvest guys. So nag-harvest ko 2 baskets sa amo ang eggplant. So yes guys, again, thank you for watching and mao to siya guys ang 7 na siya guys. So tining ang harvest duha ka basket sa eggplant mao to nga kanang naay. Yes, 7 surprising health benefits sa pagkaon natong eggplant guys. Mao to siya ang first is vitamins and minerals, and second helps with digestion, third improves heart health, fourth prevents cancer, fifth improves bone health, and sixth prevents anemia, and the lastly increases brain function. So yes guys, ang pagkaon natong eggplant is maayo gajud sa ato ang lawas. So yes, kinahanglan nato mukaon ang eggplant guys para ma-healthy ta, mukaon ta og vegetables kay mo na importante labi na sa karon nga panahon nga naatay gi-face na sakit. So kailangan jud nako mukaon og masustansyang pagkain sa Tagalog pa guys. Yes guys, so yes, thank you for watching again sa ako ang pag-harvest sa amo ang eggplant nga tinanom sa akong modrobel sa akong mader. So lamay na kaadyo guys no sa amo ang place ani here sa ako ang parents place kay daghan kaadyo ang mga ipananom sa ako ang mama nga mga vegetables, yeah, mga masustansyang pagkain. Kaya guys, kailangan natin talaga kumain ng masustansyang pagkain kagaya ng mga vegetables. Kagaya nitong aking hinarvest na eggplant. O duha na ka basket na ako na nakuan guys na kanang na harvest. So yes guys, finally I'm done. Hi guys, I'm back. So yes, finally I'm done showing you how to harvest the eggplant. And yes, gi-show na naho ninyo ang eggplant nga ahong na-harvest sa garden sa akong mama. So yes guys, again and again, thank you. As you can see, my face is so haggard and I'm so sweating. Yeah, gipaningot ang taman guys. So yes, pasensya na kayo sa dagway na okay. Mo ko'y pagmata nato ng harvest dayon tan naagta na tag-init mo nang atong dagway ro nagpaningot ng taman guys. So yes, again guys, I
I hope you like it. I hope na po may gamay nga na-learn how to harvest and something about eggplant, yes. So yes guys, again and again, thank you sa tanang tawan. Support na ho here and watching all my videos. And yes, please don't forget to subscribe sa wala pa nakasubscribe. And yes, thank you sa nakasubscribe na. And please, don't forget to like, share, and comment my videos. And yes, don't forget to click the notification bell down below para ma-notify gihapon ninyo ang akong latest video. So yes guys, again, thank you and God bless everyone. Bye-bye!